lupit na kay Sigurado. Tara. Basta ilaing payag ani. Sao na lang ni. Payag. Ya, asa na kasi Papa ron, no? Prince, si Papa? Oh, Na ito sa payag. nasa payag. Oh, Oh, dapat kaya mo eskwela tarong kaya. wa may katabang si Papa. Oh. Oh, sama ni kuya. Kamu ron. Nuk. Diyos ko lang, tabang. Lord. Lord. Prince, ara, terasa mo. Kaya pasok sa si Papa. Pa, tabang pa. Tabang dari pa. Bang, tabang bang. Bang. Kuya, tabang bang. Dali. Ay, pagtindog. Upo. Nagpisa. Lord. Tabang, Lord. Alarang, niundang na. Tara sa lubit na kay para sigurado. Sige, tara. Oh, pagtarong bod. Ay. Ay. Ara, kamusta na to sila Papa? Gani kuya, balakan ako. Tara Ram, biala to sila. Sige. Tara Ram, balik ang linog. Tara. Tayo ni ato ang payag ron. Salamat kuya. Mayunong. Higtan tani. Dito. Basta ilaing payag ani. Sao na lang ni. Ito payag. Ni. Ipasimbalik ko pang linog. Asa yung mga mangon? Dito apa? Narito? Oh. Pagkasaan ni. Kapatid. Uy! Hindi ah. Lagi ka mula balik ang linog ani ron. Kaan ni. Nay mo rito. Di, tunggu dia. Bago na mo biya. Atong 50 sa nidaan atong payag. Hupo. Kasi bumalik ang linog. Hupo ka. Mana abang? Mana? Yo, sige, pumunta ni. Dali kita sini lah. Sige, tumba, sayang tayo.
Hapa ba, hapa? Hapa! Hapa ba, hapa? Yang guru mandi.